magano. Singa asaw lakad sa may piso ni ng tiryong ha. Hanggang po ni 5 minutes tayo maulan tampol. Ganin nung pisad sa aming galaw. Piso lang ti kwarta. Patulpok man. Akin? Siya kayo mga natuod sa ating gisyo? Nakar mo? Nakariyo ma. Ang wakunta ng Jason ta. Di maray, piso ni. Piso ni. Kaya yaman mo dita na. Wala ganggang ko dyan, gapo ka dyan. Agyo mo isalawa na computer. Paano ko dyan laba dabong? Mag-aalaw na lis. Wala kwarta ma, ka manaliw. Makasalo na computer may pisa. Baka sila na computer. Sugo yaman eh. Naakan mo ni. Akin, laan mo. Alsami ay. So? Ay ni, tanakikikik na sa sambo ya ay. Nauupo lay bulong to. Ay gilami, manta tanaman kayong kabalag sa ni pala sa you child. Natural labat tanta nagtaka. Si kay katulungan ko dya. Ay umamanaya. Manta naman kayo next time, amay sangkal sa'yo laba. Ay, from lahat man luto ni. Ay. Kulang turamay, barkada ka sa sabot jaya. Agilay no po yay, subulong to, paano, limamaw. Laan nyo, akar kila akar. Ano, ang gapo kayo jay, supay ganggang ko eh. Anto yung bagam? Ingat kayo. Aligan ta kayo ba? Wala kan mall. Mag-grocery out. Nya, gamit mo layakad ko ay, pensyon ko. Manali ka lay computer mo. Say Tommy? Basta dya kalabalad abo nga, akalaw nalis no wala lami computer mo. Isa na kalaman pipiso nita, pipiso lang ng sukwartam. Pagbalik ka salamat kami. Ay plus, inunaan to out. Untan mo ko mo, ganganta ka. Where you go, anywhere you go, give it all. Anywhere you said, anywhere. Diyan, Xboost Computers, Calasiao. Salamat mi ha. Ay, nya may cardio manaya. Bali-baling design to ah. Ay, soon, wala lingonan ko. Ang gapi na sinod mo. Mangaliw ka. Ay, mga likila. Si kay gaganggang ko. Anto ang bagla. Ganggang ko yung lamang ko. Di ba sing bagay mo? Diyak lang bakla dabong. Pagkalaw na alis, no, wala lang ay computer.